kalibutan nga bata, hinanay binangga. Halo mga bata, kumusta kabutanan? Labi na yun sa tanang mga tao nga namati na to karon. Oy, kato mga dunay siya sa mga mata ka ng mga pagkuap-kuap ka ng mga glaucoma ka ng eye strain o ingon man ka ng mga hanap-hanap sa pananaw magluwa-luwa. Uy, tungod na sa diabetes mao na nga kinahanglan mo inom ta og ivory para ba diferensya sa atong mata. Kinahanglan mo tin-aw ni atong mata usa ka buwan sa pag-inom na tong ivory dako na kay diferensya. Maintenance lang ta kausas sa kadlaw mao na importante nga duna gyud tay suporta sa atong mata kay mao biya na importante kaayo ang ato ang mata kay mao ni bintana sa atong kinabuhi. So sa tanang mga namati na to karon labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga kanunay yung naminaw sa tuang mga aso ni Kuya Gulyat. Kumusta ka mong diha tanan do kanang nagbuhat sa iyang Miguel Foliar fertilizer. Okay, sa tanan na itong mga kaigsuunan, kumusta ka mong tanan sa taga Negros mo di ay nga kanunay namati na to. Day, sorry yung kayo inday ha. Ang ako cellphone nahabilin yung taon sa balay, wana ko madataon. Mao nga, sorry yung kaayo nga wana ko mabasa ang imong gitext na ako kay mag-rate yung taon siya. Sa tanan na itong mga namatay na lang, kumusta taon mo? Sorry kay Inday. O sa tanan mga kaigsuunan na to, sa tanan gayod nga namati. Okay, ani akin yung unang adlaw sa kung aso ninyo nga naguluhan. Kwintas nga sorry apan sa dili pa. Atong pagsalamatan si Lord sa tanan nga iyang gihatag kanato. Thank you kay Lord sa tanan po na mga pinangga nga mga listeners o kining mga sugilanon nga gisabak sa mga aso ni Kuya Gulyat nga inyong ipaminaw. Salamat kaayo. Naot pa unta Lord nga kanunay minimong bendisyonan sa tanang higayon ug sa tanang panahon. Ampo og amping lang ta kanunay kay maunay kodron double A. Ampo og amping. Okay? Ani ang sa kung aso ninyo nga naguluhan? Kwintas nga Rosario. Di mo makarakot ako. Idlas mo pa kasi. Si Buyags Negro ko rin. Di ko yung makita sa kabiyon. Layo na mga pulis nga. Bigo ko na ako. Maglakaw na ako. Layo kay Mingaw yung napita. Iduk-duk ko sa kilid di ako karunas. Ay kalibutan ng mga pulis ng mga tanga. Yan niar ko yung napita. Suhito ko yung napita. Ako ko yung teritoryo. Mula ko sa may bayon. Para makasakay na yung kong barupin sa isla. Tulang ko palamig dito. Diyos yan ako, be. Ay, mo ito. Dara. Namay na ni Chit. Padung ka ako ba'y Buyags Negro? Beli ba bay? Kilala ka na ako? Sikat yung na. Natural. Ilado ko ka din hibay. Dungkam ka. Sa mga sigarilyo ni mo. Nira ko. Sula! Muuban ka na kong malinaon o krus mong agtang ilubong ko ang bala nini. Ha? Ayaw yung taon. Piling. Semantau na ulis. Kalita kong patik. Armas yap! Nalagpot ang armas. Ako rasan! Tumba ka lagi. Bantay kang bata ka. Alibuang matao ng Ryoso. Bilagan palayo. Nahugaw lang akong sinina. Kaluoy in taon Hisusan akong asawa. Nga mo'y naghago sa paglabay ni. Nangabuslot pa. May baro ka lang o iyanong naman pa. Huwag ka mamatay. Karon, hagiton ko ikaw sa mano-mano. Huwag ka mamaybaw, no? Ngayon saktor ko sa karate. Bali-balian rin si mong kabukugan. Siya rin di ka mamatay. Dili ka ipamong lang na buhata kung kaya mo. Di ay, ha? Uy, kaniyot! Say, kaniyot sa
Tubangon sa ako ni. Mitawag ang akong misis. Unsa? Kanil, hisosa day. Asa ka naman? Panihapon na, Arturo. Ay, busy pa kay ko dahil hisosa. Una lang mo ni Dong Arko sa panihapon. Makiksulti ni mo si Arco. Hello, Dong! Arko! Ano ba? Dong Arko, Dong! Pa, dili na, maniapa na ta. Labi kayo ko tabi sa edin na Jesus ha. Gisabaka ni, gikunis-kunis ka sinugbang isda. Uy, kalami, good ana. Lami, ana, oy. Dali na! Dali na! Parturo, kisa ron. Ay, akong dakponon Dong Arko. Kadiyot kay kulutahon ko pa ni. Sige, sige pa. Butangin na ng mga sabay siya. Leksyon na, mabuta na. Okay, Dong, matuman. Basta ba, hindi dako na ko. Magpulis ako sama ni mo ha. Sige dong. Kung mauna nga gusto ka magpulis, pagtalong yung eskwela Dong Arko. Sige dong, panihapon lang mo una kay may misyon pa ko. Human ini. Patik pa. Bye. Saan? Mana ka? Man na. Padayon ta, gi. Yeah! Instructors karate, ha? Usa ka kumo raman di ay. Hambogero ka. Uy. Si Budang kining mitawag. Ang sinaligan kong informer. Budaw. Unsa na? Kumpirmado gyud. Sono gidi ay ang iyang papel. Kun mao, dili na sa pagdugay pa ni kalibutan na. Kinahanglang ako ang makauna sa dili pang iyang grupo. Hain siya karon, ha? Mayo, sige. Padung na ko diya. Bangon, buyak! Bangon! Kain ko. Niyan ang imong sundo. Nana. Men! Dagpa siya! Oh, may barog ka naman, Kod. Humana ka, Arco. Oh, may susa. Busog na ko. Busog na ko sa kong kwarto, ha? Ano magtuon? Aron, idako na ko. Magpulis din ko. Para si Papa Arturo. Sige ba? Sige, nak. Idulogin niya ang iyang amahan. Iyon na. Kumusta na ka si Arturo karon? Wa siya'y kalibutan nga gisundan ko siya. Siya ka nang nagsakay niya ng hammer nga bulletproof ang sakyanan. Paduong kinis bukid. Miliko siya. Sundan ka lang siya. Pero dili ka kamusikit. Aron dili ko niya mahalata. Tuwara siya. May gikasulti siya sa may labi. Yun na. First Counselor. David Trililing ka na. Ang nabantog akong si Haling Syudad. David Trililing. Tungod kay usa siya ka illegal drug crusader. Hugtanon siyang mibatok sa drugas. Pero ngano nakigisulti siya ni Sir Joey Osminio? Ayaw kong ingna nga lakip siya. Apil sa sindikato. Padayon ko gihapon siyang gisundan. Ug padung na kinindana sa mansyon nga ilang gipuy-an. Mupauli ni gud siguro siya. Duhara ang iyang bodyguard. Kaya ko kayo siya. Pero dili din mangita kong hustong higayon.
Ni anak ko sa soda. Mauna kini ang mansyon ni Joey Osminio. Ang gilang accountant sa sindikato. Siyang gitudlo sa akong informer nga dakong papel sa sindikato. Kay siyang nasayod sa tanang kalihukan sa sindikato. Ug labing siguro, nasayod siya kung si kinsa ang involved sa mga transaksyon sa ilang grupo. Ay, ang akong cellphone. Tubagon ko na yun. Hello? Location, Captain Arturo Azacar. Ni ako karon sa mansyon ni Mr. Joey Osminio. Mr. Julius Menyo? Osminio. Ang banto nga CPA kon Certified Public Accountant? Nganong nakilabot ka man diha? Siyang gitudlo sa akong info. Nga mao'y accountant sa sindikato, Colonel Abiliar, madam. I've heard of him. Pero sigurado ka ba? Kasaligan na akong nakuha nga informasyon. Nasayod ka na sa akong asset. Way paltos. Good. Nagkinahanglan ka pag-back up? Dili na kinahanglan pa, Colonel. Makaya ko na kini. Gipabilib na sab ko nimo, Captain Arturo Azacar. Nagkinahanglan kayo ang atong departamento sa imong serbisyo. Good luck. Og sa tanang higayon, anaa ang akong suporta kanimo. Salamat, Colonel. Karon, i-silent ko lang akong cellphone. Aron dili ko mahalata din eh. Mupadayon ako. Karon, nag-inusarak na lang Mr. Joey Osminio. Sakong ko sa isang kwarto. Mr. Joey Osminio! Ikaw ba ang ipadya sa grupo? Ano mo tapos siya kung kinabuhi? Unsay? Ikaw ang dako. Kung ako'y planong sumuli. Nag-enjoy na akong kinabuhi. Nag-enjoy na ko. Handam na kong mamatay. Wako'y planong patyon ka, Mr. Joey Osminio. Og dili ko tao sa inyong sindikato. Isa ka ba tayo? O sa ako ka pulis. Ako si Captain Arturo Azacar. Pwede ka. Kaya ikaw ang nakauna. Unsay? Nasayod ko si mundo. Kung hindi ka mapakyas. Sunod sa taas na panahon. Ipagandaman ko kini. Kadiyo. May kuhaon ko sa buwan. Nana, naabli na ang kamay nga buhot og may gikuha siyang... Lubok. Uy! Mga nagdawandan sa payula. Ug anaa diha ang listahan sa mga tao nga involved sa sindikato. Mga drug personality ug mga illegal transactions. Unsa? Magamit mo kayo kini. Aron matapos o mahunlak ang sindikato. Hustong imong desisyon. Nga ako'y tugyanan mo, nining Blue Book. Ang hinaot na ko, Captain Arturo Azacar, katili ka may sama sa uban na magpakabuta o magpakabungol kung takpan nagdaghang sarapi sa sindikato. Laumi ka na, Sir Joey Osminio. And take my advice. Palayuin na pita. Samtang may higayon ka pa. Namiligro na ang imong kinabuhi. Sunog na ang imong papel nining kalibutan na. Nasayod ko. Nakapalayo na siya. Makita ko kayo din sa bintana ang iyang pagpalayo. Ay Diyos, Captain.
Gusto kong tumanon ang imong advice. Pero bisag asa pa ko magtago, makita na gihapon ko sa sindikato. Kung nasayod ka palang Captain Arturo, tugay na kung gusto mo kalas sa grupo. Pero dili mahimo. Tungod kay kamatayon lang ang makapabuwag ka nako sa sindikato. Mao ka na ang panahon. May miabot. Sina na siguro ang akong kipaabot. Ay Diyos, mahugaw o madandog na kalibutan. Andam na ko. Maayong pag-abot ninyo. Sige. Andam na ko. Ni ano ko sa bahay. Lawom ng kagabion. 12:00 na. Ang yawi sa pultahan. Uy, nagmata pa dahi ka, dahi Jesus, ha? Ay, gipaabot ka Arturo. Nabalaka ko sa imong lakaw. Ay, ikaw, gyud. Mura ka magwa maanad nako. Ay, ambot ba? Basta may misyon ka gani, permi kong panguyawan. Delikado kaayo ang imong lakaw. Kabahin ka na sa kong kinabuhi. Haon sa man ang imong da, ha? Libro. Blowbook kini. Og importante kayo. Ni adini mahimutang ang mga pangan sa sindikato. Og pinaagi ini, matapos na ang kadautan nining sindikato. Oh, mao ba? Awan sa man, nanihapon ka na? Huwa pa. Sukaran ti ka. Kadiyot kay mag-andam ko sa lamisa. Oh, Salamat. Uy, si Colonel Abiliar. Colonel! Ma'am! Update, Captain. Mission accomplished, Colonel. Niya sa kong posisyon ang Blue Book. Good job. Salamat, Colonel. Pero, pasayloan nga, gatagan ko higayon nga magpakabuhi si Sir Joey Osminio. Unsa? Pero patay na siya, Captain Arturo Azacar. Oh. Patay na siyang naabtan sa atong kapulisan. Kung mao, may lain nga mipatay kaniya. Og labing siguro, ang sindikato, Colonel Ma'am, tungod kay sunog na ang iyang identity. Kun mao, angay kang magbantay, Captain. Tungod kay labing siguro, nasayod na sila nga naana sa imong posisyon ng Blue Book. Report immediately sa atong departamento. Paabuton ta ka. Kinahanglang masubmit nimo ang maong ebidensya. Aron dili na ka na mailog pa sa sindikato. Oh. Colonel, may sakinan nga mihunong sa tungod sa bahay. Dili ko... Oh. Uy, si City Councilor David ka na, trililing. Ganun ni ang siya din eh. O sa iyang tuyo din eh. Ikaw na mahibaw ka niya, Captain Arturo Azacar. Yes, Colonel, Ma'am. Arturo, miabot na di ka pa? Dong ako, nagmatay ka pa di ay ha, dong? Nakamata ko sa dihang nakadungog ko sa imong tingog. Amin ko pa. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Arturo, kinsa ka ron? Si City Councilor David Trililing. Unsay iyang tuyo? Wa pa ko masayod. Pero mahimong peligro ang hatod niya sa iyang pag-anhi dinhi. Unsa? Oh, salbahe sa siya pa? Sikat lagi na siya sa mga eskwelahan kay kontra kay niya ang illegal drugs. Ayo! Ngayong gabi, si Pedro ni kauban ng Halandog City Councilor, David Trililing. Arturo, unsay atong buhaton? Kalma Unsa? lang, kalma.
Isusa. Suod ka mo si Arko sa kwarto ug ilak ang pultahan. Dada kining maong blue book. Unsa kini may tabo, sibat mo agi sa bintana. Ug ihatag ni Colonel Abiliar ang blue book. Ug Hisusa asawa ko, andama ang imong armas. Sige na! Oo, Arturo, bana ko. Pag-amping, Arko anak, tana. Oh, ma. Captain Arturo Asakar. Apli, in town mi. Maimportante ming tuyo nimo. Andam na ko. Karon, ablihan ko na ang pultahan. Abli, taon mi. Mayong gabi kanimo, Captain Arturo Asakar. Niami si City Councilor David Trilling. Mayong gabi eh. Mayong gabi usab kaninyo. Oh, kana. Unsay kalagay ko kaninyo ining 10 oras ug halawom ng kagabion. May mo bang makadayon? Lesson na. Bog na bang panahon tingaliog. Panuhuton mi si konsyal. Dayon ka mo. Tara konsyal. Padayon na ta. Tana. Ma, hatagi sa kupusil. Hinayang tingog ni mo, Arko. Madunggan ta. Mabati na dako ilang mga tuno. Ni ana sila sud sa ato. Unsa may tabo karon, ma? Hilom lang dum, Arko. Basta kay mangandam lang kitang daan. Panglingkod ka mo, Sir Pedro. Salamat. Konsihal. Salamat, Captain Asakar. Di na lang ko maglangay, no? Niagad si konsyal og matod niya nga ihatag ko kini nimo. Bag. Dawat kining usa ka bag. Agi ganti og pasalamat niya kanimo sa imong mayong serbisyo. Usay sudi ana. Mani, kwarta Kapitan Asakar. Pulo sa kwarta kining mong bag. Nga bisag manggungis ka pa sa pagtrabaho, dili gini nimo makita. Ug unsay bugti ni ana. Nasayod may ang ana sa imong posisyon ang lubok sa sindikato. Gusto ni konsihal nga makuha niya kana. Alang sa unsang katarungan, Sir Pedro. Nasayod kang usa ka illegal drug crusader si konsihal. O gusto niya nga ana sa iyang posisyon ang lubok aron siya mismo may mo expose sa mga drug personality o sa mga tao nga nagdawatan sa payula sa sindikato. Usa ka importanteng ebidensya ang Blue Book. Ug angay lang ang maghupot ni ini mga tinugyanan sa balaod nga sama nako nga usa ka pulis. Ug klaro og tataw gyud nga dili sa sama nimong usa ka politiko o konsihal David Trilling, sir. Captain. Alang sa imong kasayuran, Captain, taliabot na ang eleksyon. O isip numero 1 konsihal ning syudad. Mudagan isip mayor dining syudad si konsihal o posible kayo nga siya ang mudaog tungod kay nabantog og inila kay si konsihal. Og buot niya nga kung siya naggani ang mulingkod, may dako kang posisyon sa gobyerno. Agiganti nimo. Kana kung may sama ka sa kawayan nga kung asa ang tayhop o hoyohoy sa hangin, adto sad ka mo sandig og magpaling-paling. Unsa? Talagsaon kaayo ang maong offer ni Konsihal Treliling kanimo, Captain Arturo Asakar. Grab it. Grab it. Og dili ka magmahay. Laki bang imong pamilya mabulahan? Sa kanunay, barugan ko ang akong nakabot ng desisyon. Pasaylo ang mapakyas mo sa inyong tinguha. Oh my goodness! Bubalibad ka!
Kung mao, mamiligaw ang mong kinabuhi, Captain Arturo Asakar. Na, O posibleng mauunya ka ni hinungdan sa imong kamatayon. Usa ako kapulis, Konsehal David Trililing. O kabahin ka na sa among gipanumpaan. Ang mamatay sa among katungdanan og serbisyo. Atuan na sila. Arturo! Arturo, banak ko! pa, Wala ka mo'y angay pangkadlukan. May palayo na sila. Nabati na mo ang tanan ninyong gipanagsultihan, Arturo. ako pa. Magpulis gid ko. Inigdako na ko. Andam ako mamatay sa katungdanan og serbisyo. Arko, Nganong wa mo nalang gihatag, Arturo? Total, illegal drug crusader siya. Aron ba, wa na lang untay gubot? lahi ang gisulti sa akong instinct, si Susa. Gibati kong may hilom nga gitago ang maong konsehal. Unsa? Dinhilang mo, mulakaw ko. Asa ka pa? Ambi ang Blue Book, Hisusa. Niya. Kinahanglan mahatod ko dayon kini sa departamento. Aron bisag unsay mahitabo ka nako. Ang mahinungdanon nga anaa na kini sa mga kamot sa mga kadagkuan sa tinugyanan sa balaod. Dako kayo kining maong sindikato. Peligro kayo kini. Arturo, pag-amping. Pag-amping sa mo din, Hisusa, mahal ko. Arturo, mahal ko. Pa, Arko, linghod pa kayo ang imong huna-huna. Pero masabtan mo rin hapon ang tanan sa husto ng panahon. Ikaw ang hinungdan nga andam kong ihad ang akong kinabuhi sa akong katungdanan og serbisyo. Kamong mga kabataan, tungod og alang sa inyong umaabot nga matarong nga kaugmaon. pa Arturo. Mag-unsa naman nga itong nasod? Kung way mo barog, nga andam mo buhis sa ilang kinabuhi. Makaluluoy ka mo mga kabataan sa umaabot. Husto ang imong amahan, Arko. Maong bisan pa man sa kapiligros iyang trabaho. Andam pong mag-antos. Andun ako. Tuwan na si Arturo. Mahisusa. Ma, Ay, ngano, dong. ang kwenta sa rosaryo ni Papa Arturo. Nabilin sa altar. Kiduo ko. Importante kaayo na sa imong amahan. Dili gyud niya kini ibuwag kun mulakaw siya. Nga naman ba? Ang kwintas nga rosaryuhan, gikan pa kana sa lolo sa iyang lulo. Ug matod pa, hinatag kini sa ermitanyo nga anaa magpuyo sa langob. Kay nga naman ang kwintas nga rosaryohan, ma. Anting-anting ka na. Unsa? Labing siguro, nagpaabot ka nako sa departamento si Colonel Abiliar. Ayaw ka pala ka, madam. Ni anas ako makamot ang Blue Book. Sinugdanan na kini sa kapukanan sa sindikato. May katapusan ang ilang kadautan. O, the contract! May sungkat ka nako! Okay lang. Kalit lang na akong nabuhian ang baso. Daw tang tilimad-on kini. Hain man ka si Captain Arturo Asakar. Captain Asakar naman. Colonel, may dawat na report. Saka, may killer accident. Dili na ka na atong linya. Ihatag na sa sitom. Colonel, asplikasyon niya si Sir Sidney Racaso sa sitong. Siya ang report kini tungkol kay involved ang itong police accident. Kinsa? Captain Arturo Asakar. No! Iko na, dong, Arko. Iko na, dong. Mahisusa. Sultihan ti ka, ma. Bisa sa netabo ni Papa
Arturo. Pero inigdako na ako. Magpulis gid ko. Aron ako mismo magdakop sa mga salbahis nga tao. Ilang binas may patay ni Papa. Arko, anak. May condolences, Jesus. Arko dong. Ako mapasubo kanino. Nasayod na ba kabukod kinsa naghimo ni ini ni Arturo? Kung mahimo di ta din magsulti, Jesus. Tana sa kwarto. Karon, Colonel Abiliara. Sultihi ko. Kinsay mipatay ni Arturo nga akong bana. Hangtod karon, Jesus. Papamasayri kung kinsa may patay ni Captain Arturo. Bisan ka niyang driver sa truck, wa masayri kung si kinsa. Nakasibat kini human sa nahitabo. Pero dili kumutuo nga usa ka ordinaryong aksidente ang nahitabo. Dituyo sa pagpatay gayud si Captain Arturo Azacar. Ug unsay motibo sa pagpatay? Ang Blue Book. Tungod kay nahanaw ang Blue Book sa dihang nagdisgrasya siya. Kun mao, nasayod ko kung kinsay interesado kaayo sa maong Blue Book. Si Konsehal David Trililing ang nagpapatay ni Arturo. Jesus, Kinahanglang dakpo ninyo siya. Kay siya lang ang interesado kaayong makuha ang Blue Book. Gani, minilyon nga kwarta ang iyang gi-offer bugti sa Blue Book. Jesus, wa kita ebidensya. Dili na tumahimong dakpo na lang ang usa ka tawo kun wa tay ligong ebidensya. Ilabi na kay usa siya ka inilang personalidad. Usa pa gyud ka politiko. Kinahanglang mahatagan og katarungan o hustisya ang kamatayon ni Arturo. O kung dili mo makahimo, ako'y muhimo sa ingon. Jesus, Ipanumpa ko, Arturo. Maimo ang hustisya o katarungan. Papa Arturo, ikaw pagyapon ang akong idulo. Inigdako na ako pa. Magpulis gid ko. Magpulis gid ko, Papa Arturo. Saludo ko nimo pa. Saludo ko nimo. Asa dito, ma? Layo na lagi ni atong naabdan. Oh. Kaganina pa ngo'y tingog-tingog si Mama Jesusa. Pirmi na malang ingon inis, Mama. Dinhi lang, Noy. Pliti na mo. Arko, tana. Mama, Diha na lang ka na, Noy. Tana, anak. wow! Kanindot ko na ng mansyon na. Datua ka sa nagpuyo, diya man no? Panimay ka na ni Konsehal David Trililing. Ha? Anak ta diha? Pero... Arko, paminaw. Di ba... Paminaw, anak. Paminaw kipag-ayo. Ma, Dili ko makasud sa mansyon kung ako lang usa. Maong kinahanglang muuban ka, kanako. Pero kung tuan na unya kita sa sud, palihog pagita og paagi nga makagawas ka. unsa? Gawas gyud Arko. Ug dagan paingon ni Colonel Abiliara. Nasayod ka man sa kampo, di ba? Di ba, anak? Ha? Oo, ma. Karon, ikopo ko na kining bandana. Ug magpatuo kang masakiton ug magpatabang kunuhay ta ni Konsehal. Nasayod ko dili siya mo baliban. Kay mudagan man na siya pagkamayor ning syudad. Unsa may atong buhaton diha, ma? Basta. Basta kay buhatang ako gisulti nimo. Buhatang yun.
Niya nata sa sudma. Upay-upay gyud og mga tao si konsehal. Niya nata sa opisina ni Kutsihal. Hang umaabot nga mayor nining syudad. Konsehal, may inahan og anak nga nagkinahanglan sa imong tabang. Padayon na, Pedro. Sige, Pedro, makabiya ka na. O, konsehal. Lingkod ka mo, Isis. Salamat, konsehal. Yun na, may magtantagon mo ang bandana ng imong ikupo. Gusto kong maklaro ang itsura. Ayaw ka pala ka. Huwag yung sakit nga mananakot. Ni konsehal. Uy, dili ko mahimong pasayo pa. Nakaila ko ni mo. Ikaw ang... Asawa ni Captain Arturo Azacar. Sikat na kamo sama sa celebrity. Kay makausan na nakita ko ikaw sa telebisyon. Ki-interview kanya tuktura, di ba? Husto ka. Guwapa ka yun niya sa personal. Sayang lang, patay na ang kabayo nga mo sip-sip sa imong sagbot. Unsa? Kung nisugot pa lang siya sa kumpihan niya, hayan buhi pahangtod karon ang imong pana ug magpuyong adunahan ug malipayong. Pero hanggaw siya, bangag siya sa ilong, nagtuo siya sa prinsipyo lang mapuhi ang tao, bugo. Ni ang asawa sa matod mong bugo. Hustisya o katarungan alang sa kumpana. Dagan ako para yun din dapitan pagdali. Dagan! Animarko! May susa! Mudagan ko! Ang bata! Wamay ko! Nagkadagan! Ang bata! Kinahanglang padak-padak bata! Kunsel! Mga sakop! Dakpan ninyo ang bata! Dili makagawas nga buhay ang bata din Kunsihal! Dagas kayo ang mga paril nining imong mansyon! Kunsihal! Misirit! Misirit ang dugo gikan sa pikas nimong mata! Danon ti ka sa ospital, Kunsihal! Sila ray bahala! Ang importante nga madadayon ka sa ospital! Kunsihal David Trililing! Ikanapitan ito! Karat, wala, wala! Dagan ko! Isabes, Ikutin ko nila. takpo na siya! Lord Tabang! Ay, Oy, nadagma ko! Natumba! kanan si Bawa! Magbantay mo ha! Meron siya sa kalim mo! Hindi siya Bawa! Ha, medyo mahalan siya sa mga bula! Huwag sila masayod. Meron ko ilawom sa mga tanom. Naghapa ko. Namitago. Kitayo! Lord, masama na ako sa paggawas din. Tagas kay mga paril. Kitayo! Imposible na rin ito! Siksikan yung palibot! Tigil ka siya ng... Anong patalong meron katago? Obrad! Obrad! Tigil! Kaya matalo, patay ka rin. Hindi sila pa daw din sa kong gitaguan. Pasakpan ko ini. Pagpusto, ang nakong punuan sa kahoy, nga baliti. Ang mga sanga nini, mila pa sa paral. Mahimong anak ko din na moagi, aron makagawas ko nini. Mukamang ko, paingon na nakong punuan sa kahoy. Sundugon ako ang itudlo ni Papa, nga musnay crawl ko. Op! Magaling kong katat. Nasura eh, pero bahala na. Kaya ko rin. Kasi Bawa! Nakitan ko nila. Paspasan ako. Kasi ano na! Nila ko sa mesa. Paingon sa gawa sa paril. Kinuha ko.
Kataas na ini. Patay. Siguro ko kung mahagbong ko sa ubos. Patay gi ko. Pusila! Pusilon ko nila. Gipusil gi ko. Bala na. Maambak ko. Lord, tabang! Yabak! Yabak sa gawas! Ha? Brad! Walang patay na to, Brad! Di sa mabuhi sa kataas ni pa rin! Ano na ganun, Mr. Osme? Tara! Dala! Ano mo? Kabaho! Nakigda ko sa bahong basura. Buhi pa ko. Hala, nasyat ko din sa truck sa basurahan. Thank you, Lord! Thank you, Lord! Sana mga brad, ha? Wamag yun. Wagil bisin. Wai lama nini. Sa bago, simple. sa gamay. Posible kayo eh! Matay gamhanan magatong bata. Ha! Ay, kasakit sa kong mata. Napisot yun, animal. May nalang gani kay wa makalusot ang bala sa imong ulo, konsihal. Nalipong na yun. Halipong yung katungod na sinaghang dugo nga miagas gikan sa kuan sa usan nimo ka mata. Nalipong ko. Ay, doon na natin sa ospital, konsihal. Konsihal! Oy, konsihal! Karit magugad kaluro diha. Patay ka na. Animal ba ining kanitanga? Buset! Buset! Taplin mo mga animal! Taplin mo! Nurse! Doktor! Padali mo! Emergency! Nurse! Wala agad sila makasunod ako. Luwas na ko. Pero si Mama Jesusa nakita ginako sa gipusil. Wala si Mama o wala si Papa Arturo. Ako na lang usa. Mag-usa naman ako ini. Mihulong kinig truck sa basura. Manahog ko. Siyudad na kini. Gusto. Mato ni Mama Jesusa. Nga kinala pagkikitaan ako si Colonel Abiliar. Doon na din ang iyong opisina. Ato ko sila kampo. Mantunan ko dito. Mauna ka na ang kampo. Hindi ko mahimong masahip kay permi kong dadon ni Papa Arturo din ka ito. Usuhon ako makikita ko ni Colonel Abiliar. Isultin ako ang itabo ni Mama Jesusa. Uy, si Colonel. Siya ka namin gawas gikan sa kampo. Dulon din ako siya. Oh, wala, matako ko. Kapis. Na mga tao ni kong siya, nabigo ko na ako. Oh, si Colonel. Nganong ikasulti man niya ang mga tao ni kong siya? Dili ka nga kauban ni Colonel ka ng mga tawala. Kung mauna, dili siya kasalikan. Mupalayo ko din. Magdali ko. Tingin kong kumpiyansa. Iso nagbasakpan ko nila din. Ay, kilaw kayong pintas man nga. Labing siguro mahalong gina. Wala sila ko ay. Pika, baby. Nang, huwang ko! Ah! Ay! Hawak ko kwintas sa bata! Huli!
ding sungkapan. Gusto pang mudagan mong pulis ka. Sige! Kukod! Di ko mo kumpiyansa. Tingnan masundan ko. Pagsusik ko sa palibot. Oh, oy! Sorry. Wala ko tuyuan. Dali, barog. Gunita, tika. Sakita! Dali, oh, sorry kayo. Hala, pulis! Simon to kay! Sige! Bidagan siya nga nakita sa pulis. Budagan sa ko. Oy! Wata ko! Oy! Oy, wata ko! Uy! Gusto na ito ni panindakan! Absay mo ko ni mo! Magtungan ta! Ano bilagam sa ka? Dagan man gan. Nika, ikaw ay kamao. Hansa! Yan na ta sa Ay, ay. terminal. Para sa out. Di na ito kagukod na itong pulisa. Hinay man tumudagan. Kay, dako matutiyan. Hala! Lain na sa ng pulis! Nag-apil-apil pag yung mga sitom. Ay! Dagat ang balik, bay! Mas dagat, bay! Tulan lang sila, bay. Madak pa na kita ini, bay! Dili, bay. Ambang yung kapil sa bus. Dali, dali. Sige! Jay! Hindi pang jaro sa pagkubig, kanya sa pagbakansyo. Siya mo kaya. Oh, Unit bitaw mi, oh! oh, sir. Naksakan natin yung bus. Luwas na ta. Luwas na. Ayos ka, bay! Ayos! Atik! Pero, asa rin pa ingunoy? Mut. Basta pa doon sa south. Kadiyot, liliyon ako. Ang yang kanabitang sanit ka ng signage niya. Oh, Asa mo pa niyong? Bato Santander. Bato Santander! Ano may nga dito? Ambot. Baala na. Kasi kayo, ato ko dito. Palamig ko na ko. Init pa kayo sa mga parak ba na? Parak. Yawan yung manutis ha. Buwan makaglaki. Laki bitaw ko. Laki? Burot lagi na yung mundugan. Ay, sabad na. Ato ni. Ah, okay, bay. Ako na si Isay. Isay ko ha. Ikaw. Arko. Ako si Arko. Barko? Barko naman unsam kay. Arko. Ah, Arko. Sige, Arko. Ya. Arko. Oh, unsa man? Wa palag ka manaog. Asa sa di ka paingon? Muban nimo. Ah, uban ka na ako. Oh, sige, may naman. Oh, sa mo uban ka na ako. Pag sure na, oy. Uy, sure ka? Ngamubad ka na po. Oh, good. Okay naman ka. Total. Nag-uban naman kita. Yabag na tayo ni. Tingnan ako yung patiyan si mong mga magpapa, ha? Patay naman ang akong mga ginikaning isayo eh. O, wa sa tuiksyon. Nag-inusara na lang ko. Lo, parehas dito. Aw, na ako'y mga igsuon pero nagkabuwag naman ni. Human mamatay ang akong amahan nga construction worker. Anya, si mama, gihimo mang kapit sa ex-convict na kong ama-ama nga, sugarol ug maldito kayo. Mao ba? Mabitaw nga ingon ini ko. Siya may nagtudlo na ko, kung saan paghimo ini, aron naa siya ikasustinil sa iyang bisyo. Biyawa gud. Hinungdan nga, ang duha ko kaigso ang laki, layas ay. Ambot ug asa na kato sila. Nganong wa man buwagi si imong mama? Nadlok man si mama, kay gibaharan man akong mama sa akong ama-ama nga, iya akong patyon. Maldito hagod. Unya ikaw ano man kamubiya? Luoy mo ko sa akong mama. Pero karon palayo sa ko, palamig ba? Ilado na kay ko syudad. Oh, hala. Ngano di ko, uy? Unsa man nato ini ron? Kaya nga naman, Wa ko'y kwarta. Wa tay kapliti. saus di na problema, uy. Nga naman, Nao, kwintas nga gold. mao na ako na snatch. Nya, usama nimo ana ron. Da, ako'y bahala mo diskarte, bay. Bantay ha. O sige, ikay bahala. Ako'y bahala. Ikaw ang kawawa. Unsa? Bitaw, joke, right? Joke, ra. Bye, konduktor. Dali, ragod, bye. My God! Nganong nahitabo man eh. Misong ko no sa mansyon si Jesus ha. Ang asawa ni Captain Arturo Azacar. Og iyang gipusil si Konsehal David Treliling. Trespassing ang iyang gipuhat. Gikumkum pag yun niya ang balaod. Nalandig sa ospital ang konsehal. Pero wa siya swerte kay gipusil patay usab si Jesus dito. Oh, husto. Ang bata. Si Arko. Haay naman ka ang bata. Kinahanglang makita ko siya.
kinahanglan ka na. Salamat, Maydor! Dako man lagi kitog niya siyang konduktor ng bay. Amang, ibalikya man ako niya. Gusto ka libo ang pintas. Mo tong wa tapapliti, ha? Sa ato pa, usa ka libo. Og kuan? Og pliti pa ingon dinhi ang kantidad sa kwintas? Mo gyud. Hala, mahala gud. Mahala dito. Kung iprinda to na to, labaw pa sa usa ka libo ato madawat. Di ba? Bagagutong kwintasa gud. Mao ba? Oo. Pero, di siya musugot ang ahensya nga kita mo prinda. Kay mga minor de edad pa banta. Mulang? Bright man lagi ka. Ako no, maglisod og ihap basta kwarta na. Kaila ko sa dagway sa kwarta pero maglabad lagi akong okon. Paihapon ako kwarta oy. Duta ni mo bright ta ni mo Nag-eskwela man ko. Ikaw di ay. Wa oy, kapoy eskwela dugay kita madato. Oh, ha? Ang pilagod ka tuig tong miss ko'y lagod. Di parehas na ko, tanawa ko. Kamo lang mong kwarta. Hahay ni mo. Tanaw oy. Asa man ta? Ay asa pa? Sakay tag ferry boat. May kwarta na bitaw to? Paduman ko na sa Dumaguete. Ay nalang gani kay gipasakay ta ning ferry boat. Maayo hagin nimo bay isay no? Diskarte ra gina magdao oy. Pero unsa kay nagpaabot nato sa Dumaguete City no? Maayo ba ka ha? Basta ako'y bahala. Sakay lang sa akong diskarte bay arko. Basta kay isay na ganing diskarte, aw uy sigyat kwarta ginayon. Sige. Ma'am Teresa, niya ka na di ay. Kumusta na si David? Naaman, wapagin mabalikis panimuot. Kadimalas gyud nako rong adlaw pidyo eh. Ma'am, Si David na posilan, unya ako gisnatan. gisnatan ka, gilapnihan ka, ding dapita man. Nah dito sa kolon oy, sa dayonan akong tabok kay Gusigdal. Ako'y, Gilabdi ang akong kwintas. Pastilan mahal ra ba to? Pero dili question ang kamahal kay makapalit man ko. Pero ang ako ba, asawa ko kus first counselor ng syudad. So maabot nga mayor ni ining dapita. Unya yano lang kulabnihan. Uy, respeto. sa kolon di ay. Ha, mabawi pa na. I-describe di rin ako ang snatcher, be. Batang babae, maldita, tumbuyon. Mao ba? Oh, unsa man kaila ka? Wa, ma'am. Bagong player na. Di na ako kabisado. Pero sige lang. Magpangutanaw niya ako sa atong mga sangga dito. Ayaw na lang. Nga naman. Hello, oy masad. Babae, pagyud. Tingali paglisod yun ang ilahang kahimtang, hinungdan nga napugos siya sa pagpang-snatch. Sugot lang ka, ma'am. Pasag din na lang kay nagkinahanglan siya. Mas nagkinahanglan siya kay nako. Mitukar na sa dang imong sobrang kamang giluluyon, ma'am. Mao na nga, apusaran ka na lang. Ay, tuod, unsa man. Unsa may status sa mata ni David? Wa pa ko masayod, ma'am. Pero labing siguro, dili na yun mapuslan pa ang pikas niyang mata. Mura na niya nagkanang pirata si Konsyel David nga, one eye. Mingisi ka manggod. Sa magkatawanan bang nahitabo ni David, ha, Pidyo? Dili, ma'am. Sa ninimo. Ano ka taon? Ikaw giraytahan o sinaligan ni David. Ma'am, tiri. Ay, intaw ni David. Usa na lang day unya ang iyahang mata. Gaba na ni nahitabo niya. Ma'am Teresa. Oh, inom dos bi arko. Kalit pa kawa ni sud sa barko. Wait ni na raman to. Ang taon ko gani bi. Hapit na ba budungko ning barko? Uy, hala. Tara ay. Tuwas dung sa barko. Nagunsan mo siya diha. Ni,
Kilak. Nag-iulon ko kanina. Kay Arko, pahingan naman ka. Giaway ka? Kisa man, itudlo be, ako'y bahala. Ay, susa. Ay, kanino kang mama ni mo? May susa. Nangita ka ni mama ni mo. Ilang gipatay nga kong mama. Ilang gipatay. Ha? Kinsa man? Kinsa man nagpatay? Burisbak ta. Dili pa nato kaya. Pero maabot ra gihapon ang panahon. Kasilutan sila sa balaod. Pero ug di gani, idigdakon ako. Ako'y musilot nila. Ako! Arko, Sorry ha. Wala ko kapugi, ako kalingon. Pas-pas pang kayo ang nahitabo. Daghan kayo. Og nahitabo rong adlaw. Karon pa ko mabati ini. Diyang ako na lang usa. anak man kita pay Arko. Sige lang, hilak lang gud. Ipahungaw na pay. Anak man sago, muhilak ko nga ako parang usa. Sige, hilak pay Arko. Muhilak lang tang duha. Nihilak lagi ka. Ang ikaw na di ka mao. Lumba lang tagilak. Wa bitay bayad bitaw. Gimanduan ko ng akong mga tao sa pagpangita ni Arko. Pero hangtod karon, wa pagyud ko'y tawag nga nadawat gikan sa akong mga sakop. Kung unsa ni kalambuan sa pagpangita niya. Oh God. Unsa na kay kahimtang karon sa bata ko. Puno yun siguro sa kaguol ang iyang dughan sa nahitabo sa iyang mama. Dili pa ganito kay nga namatay ang iyang amahan. Misunod sabdayon ang iyang inahan. Kaluoy sa kapalaran ni Arko. Kung makita ko siya, sagupon ko gyud si Arko. Total wa man ko anak. Isipon ko siyang akong anak. Uy, bay! Bay, ngano ka? Mao diri yung Makiti City, the city of people. The city of gentle people. Dai basta oy, mao ra na oy, people, nay people. Yes, yes. Naman ko gentle good. Nay, okay ra lagi na basta na lagi people. Buguyag ni mo eh. Kapiin na kitang niabot din sa syudad. Unsa pa ganit hingan din ni bay? Kini mo ni ilang boulevard. Disko kay nga hangin nun, hindot kayo no. Oo. Tunog yun. Tuom kag tunog oy, para sa tiguang ra na, bata pa ganita. Dali bay. Asa man ta? Wadi ka gutom ah. Ay, ambot. Na ay naguol-guol yay, unsam taong kay. Ato ta sa unahan na. Na ay naninda og balot. Kaon ta. Ha? Sige, sige, kaon pagbalot. PR ko. Naabitaw tayo dakang kwarta. Igura ni usaw eh. Okay gana. Ayaw, luya-luya. Samtang ko masakit gani ka na. Patay kang bata ka. Mas maayo pa. Karon mag-uban na may pagbalik si Mama Jesusa ug di Papa Arturo. Ah, binuang di oy. Gara sab ko da. Huwag tang sangkanan ako sa kaon mo. Ngano man? Ikaw mong good. Huwag man gani ko magpakamatay. Bisan pa sa gidangatan sa akong pamilya. Bayisay. Kung sa Tagalog pa bay, gulong ng palad. Usay na atas ibabaw. Usay na sa ubos. Usay malipayon. Usay guulsad. Unsa? Pero bay, may rason siguro ang Ginoo kung nganong hangtod karon buhi pa ta. Labi na ka. Grabe ko imong naagian gud. Di ba matod mo nakita gid mo kung kinsay may pusil sa imong mama, unya pusilon sad unta ka. Pero nagpatuo ka sa imong mama na ning kamot jud kang makaikyas dito sa mansyon aron mabuhi ka. Unya karon gusto na hinuon kang mamatay. Bayisay. Hibaw ko, di kid malipay imong ginikanan kung mamatay ka.
Mong ginawa diha. Ayaw patay-patay. Kakusugid sa uwan. Tuog lang diha, oy. Sagdi na lang unang uwan, God. Pero... Tugnaw man kayo. Uy, itog na ogit ka. Lagi. Ay kapala ka. Ako'y bahala. Kaksan ti kabi. Gakson sabti ka. Kikan karon bay ako. Kung ansay imo, maoy ako. Sige. Kung say ako, masay imo. Dili ta makuha ka sa kalipay o kabuol. Basta, ikay bahala na ako. Nya, ako si bahala nimo. Sige, natudluan ta ka sa diskarte nako aron di ka magkutman o dali na ka makakwarta ka. O, tudluan sabti ka sa akong nakatunan sa eskwelahan. Aron, dili ka mailad o kamao ka na mo. Ihap o mubasa. Patik! Gawas nun ka na gyud, konsehal. Ngano man, napriso ba ko? Kuan. Ang buot na ko ipasabot pa. Nga nalipay ko nakagawas ka nagikan sa ospital. Human ka ko ni kiniduliti sa pagpusil sa imong mata niya itong tampalasan nga Hisusa. Sinyalis na kini David. Ngayon sa Teresa. Nga muundang ka na sa imong mga daot ng binuhatan. Teresa? Dili ka ba kontento sa sabi na naan nato? David, mas may pangmuuban ka na lang nako sa States. No, Teresa. David, Kani. Yan ito sa simbahan. Ma'am Teresa, niya nata sa Santo Niño nga simbahan. Maliit ka na sa misa ng imong tambungan, Teresa. Lakaw na. Oh, naog na, ma'am, palihog. Traffic na. Kutsal, asa mata? Sa City Hall. Tuod. Unsay update sa survey bahin sa kong pagdagan isip mayor ng syudad. Mayo kay nangutan na ka, kutsal. Diriyo trabaho malimot da. Nindot kay resulta sa gipahigayon nga survey, oy. Kaya nga naman, Abel. Ikaw ang may gawas nga numero 1 sa survey nga dumadaog o layo kayo ang imong mga kontra. Bisan pag-apilo ng incumbent mayor, layo ra kayo. Mao ba? Nakatapang pag-ayo nato ang imong pagka-illegal drug crusader. O ilabi na sa atong propaganda nga di papatay ka unta sa imong kontras politiko, hinungdan nga napusilan ka. Pero wa mo lampos ang ilang sinugo nga mao ang asawa ni Captain Arturo Asakar nga si Hisusa. Marunong. Huwag niyo kumasayop kay ikaw akong sinaligan, Picho. Kung ikaw pa yun, ako campaign manager. Kayo tukad ka. Marunong ka ba? Kaya ni Satanas. Natakdanan ko sa akong agaon nga mao ikaw Mayor David Treliling. Mayor naman, konsyal pa di ay. Kanindot paminahon, nagingadlan ko ni mo Mayor, Picho. Hinaot pa ta nga magdilag ang hil ka. Mayor, man ra ba kog dila na matinood yun na. Tuod. Unsa Mayor? Ang anak sa mga irong gudong na si Captain Arturo Asakar ug si Hisusa. Wa na ikita konsyal. May sibata to din sa Cebu. Pangitaan yun Diyos nga. O kung makitaan, Kaluoy sana gawa ni kikanan. Maong paapasa siya kung asa man may mutang karon ang iyang ginikanan. Pwesto na diha, may arko. Andam na ko ba isay?
Nangita na kong biktima ko no. Oh, hala, ang motor na tumba. Tunga sa daan. Oh, maligsan ang tao sa truck. Hoy! Masundo ko. Arko! Hala, si Arko may pagkawa sa daan. Huwag ipahunong ang truck. Arko! Maligsan ka! Malansan! Arko! Hala, si Bay Arko. Hala, kamay na na kuwang og maligsan na siya sa dakong truck. Hala, doon lagi kay ang pambil sa iyang daw. Noy, okay ka lang? Salamat dong. Giluwas ko nimo. Dali, Noy. Barog, aga konti ka. Kunuha pa nimo. Pahulo nga ang truck. Patay na unta ko. Kay maligsan mangyog ko. Ikaw ang akong manluluwas. Utang ko kanimo kining ikaduha kong kinabuhi. Kinsaingan mo. Ako si Arko. Sa sunod gani, pag-amping. Alin ako? Kadiyot dong. Mahimong magsulti ta. Ha? Mga una tanin niyo. Kaon? Oh, sige. Mahinoon kay gutom mi. Ay, naakay kauban. Oo, duhami. Dan asya og pangaon. Mga unta. Maudi ay kanay nahitabo kaninyo. Manay tinuod, Chip. Dili tiaw nahitabo ninyo. Kaluoy ninyong mga bata mo. Ay, paminaw mo. May i-offer ako kaninyo. Kung musugot mo, sagupon ko kamong duha o isipon nga akong mga anak. Paeskwelahon o akimanon. Uyon ba mo? Ha? Ha? Uyon ba mo? Tinuod ka, sir? Pagsure da, sir, oy. Karon pagkanik ta, magkaila, sir. Sa pagkatinguod lang, subo kayo ko. Kay namatay akong asawa nga si Gloria. Napanglimutan ko nga nag-drive sa motor. Maong nahitabo kadto. Mo dito na disgrasya ka sa motor nga umanta kay kasugat. Kalit man katumba. Oo. Nagtuo kong patay na ko na ito higayuna. Kinakita man ako ang truck nga nagpadoong na kong nga mudasmag. Kaysa akong pagkatumba, dito naman ko sa pikas linya sa daan. Maugit, sir. Pero, kalit kang mibabag ka na ko. O gipahunong mo ang dakong truck. Dili ta kaila. Dili ko nimo igunsa. Mahimong mamatay ka ni adtong higayuna. Kisakripisyo mo ang imong kinabuhi tungod ka nako. Sir. Sa among kami niyo ni Gloria. Sa among panagtipon, sud sa taas nga panahon, malipayon kami. Pero nangandoy kami anak. Ug wa yo kami makabaton bisan usa. Mo'y hinungdan nga kung uyon ka mo, ikalipay kikog dako, ug isipon kikog kamong akong mga anak. Arko, nganong mihila ka? Ayaw, hilak pa, Arko. Kawkit, kailak ko na lang sa tungko. Doon na giniginoo, sir. Sa nitabol sa kong mama Isusa o Papa Arturo, nagtuo ko wagid siya. Pero di ang hapit ko mamatay sa kamot sa mga tao sa konsihal nga salbahis. Padayon ko, misangbit niya. O tinuod na luwas ko. Oya karon, ikaw nga wagan ni kumakaila. Pero andam ko mutabang na ako. Namo ni Bay Isay. Ako si Francisco Esparisi. Sir Francisco Esparisi, salamat. Ikaw siguro ang gipadas Ginoo para namo. Francisco, o gikan karon, tawagan ko inyo og Papa Francisco. Papa Francisco? Mga kaigsunan,
Nasayod na kamo sa akong mga plataporma. Ilabi na sa akong mga pagbatok niya nang naghitak nga ginadiling drugas. Ako kanang supuon aron mabalik ang kamalinahon ni Nigdapita. Di na nga itong mga kabataan, ilabi na ang kababayanan, gawas nung maglakaw sa kadalanan, nga dili mahadlok sa mga palamas-tamas, sa mga pagpalugos o panawag-naog. Ugwa na unya magumol niya ng ginadiling drugas, kay kung ako'y amahan nining syudad, sumpuon ko ang drugas sa ulang tulog ka buwan sa akong termino. Mabuhay si Konsyal ng Payuyan! Ang ayaw ng syudad! Makaluluy kayo'y tao ng atong makiksunan. Ilabi na ang maginikanan, di ng ilang mga anak, nagumol niya ng ginadiling drugas. Ug bahin sa panarbaho, gusto kong matagan og dugang trabaho ang atong mga kaigsuunan, ilabi na sa mga kabos. Aron makabaton in taon sila og hamugaway og progresibong kinabuhi. Mabuhay ang mabot at ayaw! Nasayod na kamo sa akong mga binuhatan. Nasayod kamo nga daghan kong natabangan. Ug labing siguro, ubay-ubay na ninyo dili ang ako lang giserbisyuhan ug naalagaran. Pero gusto ko pag yun na palapdan ang akong serbisyo kaninyo. O kung inyo akong buligyan na mahimong mayor o amahan ng syudad, mas daghan pa niya ang akong matabangan. Mabuhay ang mabot at mayor! Mabuhay! Congrats, Colonel Abiliar. Pabilin kang ihapong opisyal sa kapulisan ng Dakbayan. Salamat, Mayor David Trililing. Ngawa ko ni mo gilabay sa laing napit. Nganong nakaigon ka ba niya? Bisa mo't paglipang og pagkuyanap ning syudad ang ginadiling drugas o krimen. Og ubos pagyud sa imong administrasyon. Nauwaw ko nimo. Ako'y nag-recommend nimo nga magpabilin ka ng Dakbayan. All of this for a job well done. Mayor, Permanentiha lang ngayon ini kamalinaon ang atong syudad. Ug wa tay mamahimong problema. Mayor, Alright, Colonel. Asikasuhon ko na ang ubang bisita. Ikaw na. may adlaw ka gyapon, Mayor David Trililing. Nasayod ko sa imong binuhatan ng kadautan. Apan kuwang ko sa ebidensya. Nahisama ko sa usa ka agila nga way ko. Dili makadot ang balaod ug hustisya tungod sa imong kahom ug koneksyon. Apan timan iki ni Mayor. May katapusan ang kadautan ug mopatigbabaw paghihapon ang katarong. Kaluoy sa imong mga biktima. Ug usa niya ni ana ang usa ka matarong nga pulis nga si Captain Arturo Azacar ug ang iyang asawa nga si Jesusa. Tuod. Kumusta na magkahang ilang anak nga si Arco? Buhi pa ka siya. Congrats, Police Officer Arco Esparisi. Usa ka na kalihitimo nga police officer. Papa Francis. O kanimo usab Isay Esparisi. Usa ka na kalihitimong nurse. Ug salamat kay nimo, Papa Francis ha. Utang na mo ni Arco ang among nahuptang edukasyon karon. Ayaw ka naguna-una. Giisip ko na kamo ang akong mga anak. Gani, nagdaan na kamo sa akong apelyido nga Esparisi. Kamo ang akong ligasiya. Oo. Kalawom ko siyong panghupaw, Arco.
Ngano ka, Arko? Nalipay matuod ko nga natuman ang akong pangandoy. Gamay sama ni Papa Arturo nga usa ka pulis. Pero gikagul ko sa pini. Kay malayo na ko ninyo. Adto ko iasahin sa dakbayan sa Subo. Isip usa ka pulis. Maugyon ka na ang kinabuhi sa sukapulis, Arko. Busa, andam ng dawato ni Isay ang imong pagpalayo. Tinuod ka na, Arko. Ato naman ko sa Dumaguete City mo trabaho. Maong makabantay o mag-uban ra gihapon may ni Papa Francis. Ayaw biyang pasagdi si Papa Francis Isay ha. At imanagid siya. Matuman Police Officer Arko Esparesi. Alam ni Papa ang akong pagka-nurse. Oy, di pa taon ko inutil, ha? Kaya ko pang atimanon ang akong kagalingon. Bularga na kinbarko pa inyo sa Subo. Din adto ko iugmen sa Camp Sotero Kabahog. Isip PNP DIG kon Philippine National Police Drug Enforcement Group under ni Colonel Abiliar. Milabay na pila ka tuig. Pero pabiling Colonel lang gyapon siya. Colonel Abiliar ang pulis nga suod kayong higala ni Papa Arturo. Pero higala ka siya o kaaway. Butang nga masayran ako sa umabot. Og kanimo Konsehal David Treliling. Dasayran ko sa balita nga usa ka na ka mayor. Datuman na gid ang imong pangandoy nga mahimong usa ka mayor. Daghitak na ang krimen og druga sa dakbayan. Ubos sa imong pangatungdanan. Paabuta nga akong pag-abot, mayor. Ako ang makalilisang nimong orm. Kadiyata mga ay! Hanana! Ay, kisip ka kitong nanuktok sa puntahan. Uy, ala! Anak ko kini! Doon ko akasal! Ang anak ni Adi, Captain Arturo akasal o Ma'am Zusa! Uy, ala! Ikaw yung kini di ay! Doy, doy! Tadaan! Huwag yung lagi ko mabuhi! Kanong! Kinsa ka? Anong nakailakan ako? O anong niya ka sa mong bahay? Uy, ala! Ako itahon si Budaw! Ang suking higala o informer ni Papa Arturo ni mo! May bata ka pa! Nakailan ako ni mo ay! Budaw? Gusto. Nahinamdum ko nimo. Oh, ako itahon ni Dong! Ang sinaligang informer ni Papa ni mo! Nahipos ka og tarong ang patay lawas ni Mama Jesus ha? Ay, oo, mandong. Ako may maoy nagpahigayon sa tanan. Gani, nagatapat lang pating lawas ibo ang gilikanan dito sa cemeteryo. Salamat manang Budaw sa tanan. Gusto ko mo bisita nila. Ay, kumaw ka na. Tana sa cemeteryo, dokar ko. Tultulan di ka. Okay na. Mao kinag so dang sa ibag ba mahisusa og Papa Arturo ni mo. Mama Jesus ha? Papa Arturo? Daghang mga tuig kami labay. Papa ni anak ko. Bibalik na si Arko nga usan ako ka pulis. Sama ni mo, Papa Arturo. Panahon na aron kabuoton ko ang dugay na kay nakong ang dugay na kaing kihikaw nga katarungan o justisya sa inyong kamatayon. O kaabag ko nimo, Arko. Colonel Abiliar? Huwag yun ko masayop sa akong pagduda. Buhi ka pa, Dong Arko. Og usa ka na kapulis. Sama sa akong suod kaayong higala nga si anhing nimo Papa Captain Arturo Azacar. Higala ka bagid Colonel Abiliar o kaaway? Uy! Arko, Hala! Ayaw gayo dudahin na dong Arko. Kaya matuuran na ana. Siyang mitabang nako or matagan og disiting pahulayanan si Mamisusa nimo. Ang ilang panaghigala si Bugabahan kamatayon ra may utlanan. Sama sila sa igsuong tinuuray. tinuod ka na, Arko. Og kontraidor pa ko. General na tingali ko karon. Pero sud sa taas nga katuigan nga milabay. Niya, kernel lang gihapon ko. Tungod kay dili ko matuon ang kadautan ni Mayor David Treliling.
Pasaylo ako sa kong pagduda sa iyong pagkatao, Colonel Abellar, madam. May saludo ka? Ubos ko sa imong departamento sa PNP DIG kon Philippine National Police Drug Enforcement Group. Ako na karon si Police Officer Arco Esparisi. Wa ka magdasa bansagon sa imong amahan? Unsay imong unang isangon nga mission kanako, Colonel Abellar, madam? Paminaw, Police Officer Arco Esparisi. Ang imong mission mao ang pagputol ug puuhon ang punuan nga mao ang mayor. Matuman, Colonel Abellar, madam. Hala, musulong ka maging gubat, Arko. Naka-full gear ka magad. Andam na ko, manang budaw. Pagkikitaan ako si Mayor David Treleling. Wala, nagkakisya sa mga sakop nungay. Nyaw man ikaw, nag-aiso, nag-ainusala ka lamang. Huwag ko mahadlok. Andam ko itaya ang akong kinabuhi. Lamang, maangkon ko ang katarungan o justisya sa kamatayon sa akong kinikanan. Ug mahimo mo ka na, Arko. Kung gamiton mo kina. Kwintas nga Rosariohan ay Papa Arturo. Din na nimo? Sa buhi pa si Papa ni mo, Arturo. Nanukon siya na kundaan. Nga ihatag ko kinimo. Kung mawala siya gani, ako ihatag ko nimo. Ikaw ang bugtong manununod nito. Sa anting-anting nga kwintas nga Rosario. Congrats, Mayor David Treleling. Ikaw na gyud ang hari ning dakbayan. Walay magapugong nimo. Bisan pa og si Satanas, dili magapugong ka na ko, Pityo. Ako na ang dakbayan sa Sugbo. Ako na. Tinuod ka na, Mayor. Sugbo. Wa man tuon ko magkabaton og anak. Pero labaw pa sa anak ang nadawat kong krasya, Pityo. Ala! Sigaro! Unsa man ron? Susiya, Pityo. Matuman na gaon! Kaduna kay nagahas pagsum sa kutang pagsum. Imposible. Ako at ilang hari ni David. Dahil ko nila mapangahason. Miligtas kini sa yuta. Sabi siguro patay na siya. Ceasefire! Ceasefire! Parang! Husto ka mo! Nagguhay-guhay ito siya! Patay na, boss. Wala mabuhay siyang hago pa rin. Natusak-tusak sa nagpapalag. Susiya, Gilha! Siguraduha gid ninyo! Nga, huwag gamayng kinabuhi ang mapangahason! Ha! Kung kinsa ka man nga mapangahason ka, huwag ka na'y kinabuhi pa nga magagawas ning mansyon ni Mayor David Treleling. Ha! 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 Sir! Si Pinyok! Huh! Ang anak kinilianin, Captain Arturo Asakar! Hindi ka na! Ha! Pinyok! Ano kayo na itong pangita? Sakon may ninganiwal ako. Gihatod lagi niya din iyang kinabuhi. Wala may dugo si Pinyok. Pero, patay na gan. Sa'yo ba ito na yung patay gawas si Pinyok? Itambog sa gawas sa dalan! Sama sa mga hayop nga baligsan sa kadalanan o biyahan lang. Muli buhatan ni Arco, ilabay sa dalan! Mataman si Pinyok! Sige ba, kumana? Ilabay na ito sa dagat, patay gawas siya ko. Patay Kasi patay! Wala! Ito ka kayo mga mata! O, bisulti! Buhay siya! Agay posible! Kapo ang mamatay! Ah! Patay na sila mga sakop sa mayor. Tinuod kini ang anting-anting nga kwintas nga Rosariohan nga napanunod ni Papa Arturo gikan pa sa iyang mga katingguangan. Gano, Pityo? Mura ka magkakita o bungo. Dili ko makato. Sa ko nakita dili. Ganyan. Ini ang anak niya. Anhing Captain Arturo Asakar o Jesus, ha? Si Arco. Mayor, siya ang mapangahason niya. Misong din sa mansyon. Kung mao,
Yato niya iya kinabuhi. Na siguro kung mapatay siya sa tumasakop. Nasayop ka, Mayor. Patay na ang tanan imong mga sakop. Sa bangag sa ilong. Kita na lang nabiling buhi. Imposible ka. Kadaghan sa tumasakop. Ug nag-iusara na siya. Dili imposible, Mayor David Treleling. Marco! O, Mayor! Ikaw! Ako! Ang anak sa imong gipapatay nga usa ka matarong nga pulis nga si Captain Arturo Asagar ug ni Mama Hisosa. Minatay ka nagpaglay. Mayor! Kung wag ka mapatay sa kumainugtil ka masakop. Pero tingin ka mo silang pistola. Mayor, dili na magsilbi. Kung saan ka ipanulti mo, Happy Joe. Dili siya madutlan sa mga balas sa atong armas. Imposible! Mayor! Bogo upuan ka yun, Arco! Ihatod Mayor. mo ang imong kinabuhi. Mayor! Sama ka sa imong inutil nga mahan nga naghinobra ang prinsipyo o keso. Ug sama ka sa imong inutil nga inahan nga gihatod mo sa tinis sa akong mansyon. Ang iyang kinabuhi. Ha? Tinuod ka niya nga ikaw napapatay sa akong amahan. Oh! Ako, o karon mamatay ka, Arco! Pa! Niligtas ka walay kinabuhi. Patay na ka siya. Pero, why to ko? Tiwas eh, Pedro. Oh, ako ba? Oh, Mayor! Oh, Siya rin mabuhi ka pa, Arco. bibaro ko napapahalag siya, Mayor! Imposible! Tiwas eh, Pedro. Ikaw ang mamatay! Pedro! Pedro! Patay na siya, Mayor! Ikaw ang musunod! Ayaw ko pa siya ko. Dato na kayo ko. May mga tagal pigaw dagang pandi. Pila yung gusto, ha? Isulti ka dili ka may kawan. Pisag pila pa ka milyon. Bungat, Arco. Ang tao dili mabuhi sa sapi lamang, Mayor. Kung sultihan ko ikaw, may katapusan ang kadautan. Kung mo patigbabaw ang katarong o ang katarungan, patay ka na, Mayor David Treleling. Bara ibara, ngipon sa ngipon. Nakabot ko ng hustisya alang ni Papa Arturo Asagar o ni Mama Hisosa. Dili yun di ay magmalungtaron ang kadautan. Natapos ni Arco ang kasalbahis sa una nga konsihalo niya na mayor si David Treleling. Og dinhi nagmalinaw na ang dakbayan sa sungbo. Ni minus na ang kriben kay nasumpo naman ang ginadiling trugas. Og dinhi natapos ang akong aso ninyo ng simanahon nga naguluhan. Kwintas nga rosaryo dinhi lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama.